Unsa man ning tubig nga kusog pa maihi na to ani mo ni agas to siya pero pila ra katulo na unsa naman ni. Pila ni kasi mana nga magsiyog ingon nani. Balik ang agas mo wala ra pud usay mag-agas tud pero mura siya glapok. Sa una lang itong hugason nani. Napailabunon puting daghana. Na. Kaning na diri mga bulingon pa ni nako. Puting daghana nagtapok na. Hinahinayan na rin akong kuskus na apas gawas. Puting daghanang bulingon. Na. Mo ni ako mga bulingon sus ino ko nalibog ko unsaon ako ahay akong unahon na ni kuskus. Nay akong anak dire nagpractice madigla ba. Naguna-una na ni siya kuskus kay gusto po ni siya mag cut on na. 6 pa ni siya pero tudluan na ni nako unsaon pag panglaba, paglungag, kabalo na siya mulungag pero ako rin mukuan sa kurinti. Kabalo na siya makaluto na ni siya kanon. Kay may ning bata patudluan na. Kini among tubig, sinalo na rin ako sa ulan. Para na ako ilaba. Hinabulingon por tindagahan na. Maginahinay na kuskus ani ron buntag sayo pa. Mintras init pa kay unsaon man ni nga por naman ning daghanang bulingon ni di na matabang. Hinahinay na tag kuskus. Para nay agi.